Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga igala, kumusta og mayong buntag kanatong tanan? Kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Brother Cesar Patio. Modalit usab kaninyo og usa ka takna og 15 minutos dinhi sa ato ang istasyonan sa DYLA. O manghinaut ako nga nakamo sa kabaskog sa lawas karon aron nga inyo na usab nga patalinghugan kining mga kamatuoran nga din gitudlo sa among langiton nga magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. nga siya karon mao ang among gipaila nga ang katumanan sa Dios nga Espiritu Santo nga gisaad sa atong Ginoong Hesukristo. O ako na lang nga mga pagtimbaya sa tanan gayod nga mga kaisunan, sa tanan nga nagpatalinghog nining atong programa, ilabi na usab sa atong mga viewers sa nagtan-aw sa YouTube o sa Facebook. Kumusta kaninyo mga higala o mga kaigsuunan? O kining programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries, aduna na kini 24 ka mga radio station nga gisudlan sa tumong mao lamang ang pagpahibalo sa tanan nga mga katawhan nga niya nakita karon sa katulong panahon sa Espiritu Santo sanglit na bahin man sa tutulo ka panahon ang pag-alagad. Unang-una, ang ginaalagaran kanhi sa unang panahon sa Israel, mao ang atong Ginoong Jehova nga ang iyahang katawhan gitawag kadto og Israel. Og sa ikaduhang panahon, tungod kay nakasala man ang katawang Israel, mao nga iyang gipadala ang iyang bugtong anak, mao atong Ginoong Hesukristo sa ikaduhang panahon na usab. Unya kay ang atong Ginoong Hesukristo matod pa niya nga moadto siya sa iyang amahan ug dili na siya magpakita papag-usab, mao nga iyang gisaad na pod ang Espiritu Santo nga mao ang magtudlo sa tanang mga butang ug magpahinumdom sa tanan nga gisulti ni Kristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ngun ana ang ato a lugar nga pagpahibalo diha kaninyo. Ug kumusta na lang sa tanang gayod diha dapit sa Bohol, no? Kumusta daghan kita og mga listeners diha sa Bohol? Ilabi na usab sa nagpadala kanato og text na asad gihapon din na dapit sa Ormoc. Kumusta kamo diha? Og namasab sa mga Divino family, no? Diha dapit sa Bohol. Kumusta kaninyo mga brad and sisters diha? Og ilabi na gayod diha sa Ormoc sa kang Brad Rigo o kang Boy Ortiga and family sa Palumpon sa San Isidro. Ilabi na kayo usab sa magkaigsunan diha dapit sa Naval, sa Biliran, mga Patio family. O ilabi na kayo usab diha sa Hinguog City, kang Sister Lynn, diha dapit sa Surigao, sa Negros, sa Bukidnon, no? Abot ba ning atong programa diha? Kumusta kaninyo mga igsoon? Diha dapit sa Dipolog, sa Dalagit, o ingon man sab diha dapit sa Usami City, sa Oroquita City, sa Sapang Dalaga, sa Del Pilar, Misamis Occidental. O ilabi na usab diha dapit sa Lapu-Lapu kang Sister Jean o kang Brad Ruyo. Kumusta diha? O ingom na sab diha sa Linaw Millanilla sa mga Castañares family, ilabi na kang Sister Bibit Castañares uban usab sa iyang anak ka si Doktora Jijing Castañares o kang Sadsad o kang Inday. Kumusta kaninyo diha dapit sa Millanilla? O ingon sab diha dapit sa Taguluan sa Balingasag. O ilabi na kayo diha dapit sa Lapu-Lapu, no? Sa diha usab sa pagpatalinghog usab karon sa ato ang mga kaisunan diha dapit sa Mandawi, ilabi na kang chapter president sa Pilo Sibilia o ilabi na usab kang nang Suping Pirulino o sa kang Sister Ivy Valenzuela. Kumusta o sa iyang igsuon o sa mga Valenzuela family, kumusta kaninyong tanan? Og tungod kay napakadaghan man ninyo, dili pwede nga tagsa-tagsaon ta kamo sa pangumusta og ilabi na kayo diha dapit sa Amerikano kang Sister TC Kulihat, diha dapit sa Alabama, Maryland, og kang Brad Hermias og sa iya usab nga pamilya. Kumusta diha dapit sa United States of America? Kumusta kaninyo mga igsoon? O tungod kay ang atong oras bilinhon man, unya nag-inusara kita karon tungod kay ang ato ang igsuon nga magwawali si Brad Samuel o si Brad Dennis wala pa man makaabot.
o mahinaot ako nga karon taon na ana sila basin og lalangan sila sa sakyanan mao nga kita usa ang moangkor karong panahon na. Ang atoa karon nga pagasigutan apa sa dili pa no. Do naman ko'y nagpadala kanako og text no, dapit sa ako ning basahon ang iyahang text no. O mahinaot ako sister ni ama diri ang imuhang text no. O dari atong basahon ng iyang text na dinhi nag-ingon siya dinhi ang iyang numero no, di dapit ni sa kuan. Di dapit sa kung ganing basahon ni iyang text no, murag sa ormok man siguro ni. Niya din ang iyang text no, ang iyahang numero no. O karon pa lang niya si Brad Samuel miabot. O ang iyang text, ang iyang numero sa cellphone 0965-8978-711. Nag-ingon siya dinhi o. Brad, maayong buntag kaninyong tanan na ako'y ihangyo kaninyo. Matud pa na niya. Kay gusto kong matinawan bahin ining akong nabasa sa Biblia, kay dinhi sa Pinadayag Kapitulo 13, versikulo 13, o ngadto sa Pinadayag Kapitulo 13, versikulo 18, o dinhi sa Pinadayag Kapitulo 14, versikulo 9, o sa Pinadayag Kapitulo 14, versikulo 10, matud man aniya, nga nag-ingon og sa kahulayan kong pangutana kinsa kining naglilong sa tinaguang kamatuoran sulod sa dugayng panahon ni ana mabasa daw sa Roma Kapitulo 16 versikulo 25 unya gingon dinhi sa Roma 16:26 ug maulang kani ang akong ihangyo kaninyo matud pa na niya. Palihog patinawi ako niini. Daghang salamat kaninyo ang nag-ingon dinhi kaninyo nga matinawan ako niini. Nya ang nagpadala si Naida Polinio sa Ormoc City. Nya palihog lang ko sa akong gitext kay naningkamot ako nga matinawan matud pa na niya. Nya maura. Boy no sister diha dapit sa Ormoc City kang Naida Polinio. Kining imuhang gitext no, taas ni og ato ning tubagon. Pero ang ako lang ihangyo pod nimo nga sunda lang ang atong programa sa matag Domingo basin sa sunod Domingo pohon mahatagan namo kini sa pagtubag ang tanan nga mga bersikulo sa Biblia nga imuhang nga imuhang gipadala no diri sa kanamo. Mao kana ang among ipahibalo diha kanimo Sister Naida Polinio. O palihog kuno ko Brad Sam pag-follow up kay mura man og nawala ta sa ere no. Palihog daw pag ato sa technician kay dinhi sa akong monitoring mura man og wala nato madungog ang maong okay ra? Okay. Madungog ra? Okay ra? Okay. Okay ra? Okay. So ingon ana karon ang ako ang pagpahibalo kanimo Sister Naida diri magod sa monitoring no diri sa akong headphone mura magwala no. Okay. So ingon ana karon Sister Naida kung hangyo lang nimo nga sunda lang no basin sa Domingo pohon mahataga nato kini og pagtugon no ang imong mga pangutana kay kini taas-taas kini nga usa kini ka tema ang maong imuhang mga pangutana kay daghang mga bersikulo nga imong gipasupot. Kung mahinaot ako nga sunda lang sa sunod nga Domingo basin matagan kini og pagtuon. Bueno niyaman si Brad Samuel atong ihatagan niya ang microphone usab aron sa pagpangumusta. Mayong buntag usab kaninyo mga kaigsunan o mga kagalaan kung karon makauban ng tugurat ng Grande Assembly Tumayo
Padayon gatong kaninyo nga magadapit nining tungura sa inyong usab nga Pagpatalinghog nining tulumanon usab sa mga lagitong lamdag sa kinabuhi nga gidumala sa pagtulan ng PBC Hinay man. Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. O sa Okay na, kanan okay nga na. mga kaigsunan nga nagsunod nining mga programa, kumusta o mayong buntag kaniyong tanan karon. O sa dili pa lugar ang tema ako diay nga ipadagat ang mga usa ka birthday greetings, no, Brad Cesar, alang sa akong mahal sa kinabuhi akong mama si Mrs. Rita Montemayor, siyang ika-89 karon kasumaran sa adlaw nga niyang natawhan. O hinaut punta nga sa panalangin sa balaan nga magtutudo Master Tomas yung Senior nga tagan og daghan pang mga daghan pang mga katuigan nga moabot umahimo pilo-piloon pa kana sa umahimo ginatos o ka mga katuigan ang pagsaulog sa iyang natawan. O mayong pagsaulog karon gikan kini kanako nga imong usa ka anak nga Pinalanggang anak. o kana ba Cesar. Okay. Gihatag ko nimo ba Cesar on pagikot sa tema. Ang ato karong pag-isgutan Brad Sam kay inyo manggisgutan ang natong naging Domingo ang kabahin may tungod sa Espiritu Santo, no? May tungod sa mga tagna. Ato gapong ipadayon Brad Sam tungod kay ang ato ang katuyuan Brad Sam nga matin-awan gyud sila pag-ayo. Nganuman nga Espiritu Santo man ang atong giwali karon. Nganuman nga dili man ang atong Ginoong Hesukristo o nganuman nga dili man mao ang atong Ginoong Jehova ang atong giwali. Mao kini karon ang atong sayron pinagi sa Biblia kay napaka-importante Brad Sam nga kung kita magpamatuod kinahanglan nakabase sa Biblia kay kung dili nato ibase sa Biblia mahog ni og herse. Busa abilidad man nato kay matud pa sa atong langiton nga magtutulo Divine Master Tomas Junior Senior na kung magpamatuod mo kinahanglan nga nakabase sa Biblia kay kung dili nakabase sa Biblia mahog na og tabi-tabi lang o hirsino way hinungdan. Busa ang ato ang pagpadayag kabahin sa Espiritu Santo do na kini mga tagna sa Biblia. O gani pa man Brad Sam, daghan karon ang naglibog nga mga katawhan may tungod sa ato ang doktrina. Tungod kay ang atong doktrina makurat sila. Nganong giwala man nato ang wali sa atong Ginoong Kristo nga mao man na karon ang naandan nga mao ang gitudlo ngadto sa mga katawhan sa pila na kasiglo, pila na ka mga katuigan ang milabay. Walay lain ang gitudlo sa tibuok nga kalibutan mao ang atong Ginoong Kristo. Nganuman nga sa atong kahimtang dinhi naman sa Espiritu Santo ang atong pagwali. Nganong dili naman ang atong Ginoong Kristo. Mao kana ang ato ang hinay-hinayon sa pagpadayag ngadto sa mga katawhan. Bueno, niya kita ato sa hisgutan Brad Sam, ang kabahin may tungod sa Espiritu Santo. Tungod kay wala manggoy kasayuran ang ubang mga nagbasa sa Biblia sama pananglitan sa nagalaing mga reliyon di lang ikasakit sama sa Katoliko sa born again sama pananglitan sa Iglesia ni Cristo ug uban pa nga mga Church of Christ o daghan pa nga mga reliyon, no? Aduna sila kasayuran kabahin may tungod sa Espiritu Santo apan ang wala lang nila masabti pag-ayo og pila ang gipakita sa Biblia ang paglutaw may tungod sa Espiritu Santo. Kaya ang ilang nibawan man God Brad Sam, mao lamang ang kadtong Espiritu Santo nga natuman didto panahon sa Pentecostes. Apan ang wala masabti sa nagbasa sa Biblia nga dili lamang kadto lamang kundi adunay ikaduha nga pagtungha sa Espiritu Santo nga wala kini masabti sa nagbasa sa Biblia. Mao manggani ang mga langitong lamdag sa kinabuhi gihatag kini sa magtutudlo. Ang title mga langitong lamdag sa kinabuhi kay aron malamdagan ang mga tao kabahin may tungod sa mga nakasulat sa Biblia. Wala tay supak Brad Sam
kabahin may tungod sa Espiritu Santo nga natuman panahon sa Pentecostes, nga natuman kana sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo. Dili ta inosente na nasayod kita ni Ana Brad Sam. Apan ang wala nila masayri o wala masabti sa uban nga nagbasa sa Biblia nga wala sila kalabutan nga dunay ikaduha. Nga pagpaila may tungod sa Espiritu Santo. Ato ragoding sayron Brad Sam sa Biblia kay mahog lagi og hirsi lagi og watay mga basihanan sa Biblia. Atong sayron Brad Sam, kadtong nahitabo nga Espiritu Santo panahon sa Pentecostes. Kinsa ba katong saad Brad Sam kay sa ato laging gipadayag dinhi sa ato ang paghisgot dinhi sa kahanginan. Nga lahi ang Espiritu Santo nga natuman sa panahon sa Pentecostes ug lahi sab ning Espiritu Santo nga gipangayo ni Kristo sa iyang amahan aron ipadala ang lain nga manalaban nga mao ang Espiritu Santo. Atong sayron Brad Sam, maghisgot usa ta sa Espiritu Santo nga natuman sa Pentecostes nga mao kadtong wala pa si Kristo misaka sa langit, daan siya nagpasidaan sa iyahang mga tinun-an nga kinahanglan nga dili kamo mubiya sa Jerusalem hangtod kakunsaran kamo sa Espiritu Santo. Ato kini sayron Brad Sam kung kinsa kadto ang nagsaad kabahin may tungod sa Espiritu Santo. Mayo tingali Brad Sam imong basahon ang unang sitas ang Buhat kapitulo 1 bersikulo 3 o 4 unsay gipakita sa Biblia. Ani Brad Cesar, basahon ko ang sitas nga imong giingon aron may baluan nato nga katong Espiritu Santo nga niabot lugar sa adlaw sa Pentecostes. Kadtubay o kinsa batong saad niyo? Sa Buhat sa iyang kapitulo 1 bersikulo 3 ug 4 inyong patalinghugan, giingon dinhi tapos si iyang pag-antos kanila mipakita siya nga buhi pinaagi sa daghang mga binagi sa Mamatuod. mga daghang pagmamatuod nga nagpakita ngadto kanila sulod sa kapatan kaadlaw o nagsulti kanila may tungod sa gingharian sa Dios nga katong nagpakita lugar si Kristo. Unya sa 4 ug samtang diha siya uban kanila siya misugo kanila sa dili pa pagbiya sa Jerusalem kundi sa pagpaabot sa gisaad samahan nga matud pa niya inyong nadungog gikan kanako. Busa katong giingon nato Espiritu Santo nga natuman sa panahon sa Pentecostes kinsa katong saad Brad Sam? Sa atong matagad Brad Cesar katong maong Espiritu Santo nga nabot sa natuman sa adlaw sa Pentecostes saad kadto samahan matud pa sa atong gibasa sa Biblia. Okay, karon saad sa amahan. Nan, hain ba ang gipakita sa Biblia nga kadto saad yun to sa amahan nga gikot kadto sa mga buhat pero ang original gyud ni ana sumala sa Buhat 2:28 mao kini ang tagna nga matuman gyud ning Espiritu Santo. Sumala sa Joel kapitulo 2 bersikulo 28 unsa ba ang ato ang magaplagang pahayag dinhi sa Biblia ug unya tagna kini ug unya may tabo sa ulahi nga igabubo ko ang akong espiritu ibabaw sa tanang unod ug ang inyong mga anak ka babae ug ang inyong mga anak ka lalaki managpanagna ang inyong mga taong tigulang managdamgo sa mga damgo ang inyong mga batanong lalaki makakita og mga pananawon. So nining tungura Brad Sam, daan na di ay wa pa mataw ang atong Ginoong Jesucristo. Nakasulat na daan, nakatagna na daan sa Biblia nga mahitabo gyud ni sa ulahing mga adlaw nga igabubo sa Dios ang iyang espiritu ibabaw sa tanang unod ug ang inyong mga anak nga babae ug mga anak nga lalaki mga managpanagna ang inyong mga taong tigulang managdamgo sa mga damgo ug ang inyong mga batanong lalaki makakita sa mga pananawon. So nakalati na daan wa pa mataw si Kristo gitagna na daan ni propeta Joel nga doon nagayoy espiritu nga igabubo sa tanang unod nga ang hatagan ana mao tong mga babae ug lalaki
o kadtong mga tigulang. Mo kana ang gipakita sa Biblia. Nan, hain pa Brad Sam, kung kinsa pa ang nagtagna kawalabot sa Espiritu Santo. Basaha Brad Sam sa Isaias Kapitulo 44, versikulo 3, kinsa pa ang nagtagna, kabahin may tungod sa Espiritu Santo, si Propeta Joel Balang ang naghimo sa pagtagna, doon na pabaylaing propeta nga nagtagna Brad Sam, sumala sa imong pagabasahon sa Biblia. Anya Brad Cesar, basahon pa nato ang nakasulat sa Biblia kung kinsa pa ang nagtagna lugar sa Espiritu lugar nga ng Santo. Espiritu Santo kay gitagna man na sa gibasa nimo kanina ni Propeta Joel. Gawas kang Propeta Joel na pagyula ay propeta pa nga mo'y nagtagna. Kinsa pa? Sa versikulo 3 sa Isaias sa iyang kapitulo Si Isaias lugar nagtagna gihapon. 4 gingon kay magabubo ako og tubig kaniya nga giuhaw ug ang sapa sa ibabaw sa mamala nga yuta, ako magabubo sa akong espiritu sa ibabaw sa imong kaliwat ug ang akong panalangin sa imong kaanakan busa. Gawas Dili lang dai kan si Joel lang. gawas lang kang propeta Joel pati si Propeta Isaias nagtagna usab nga Gapon. na ibubo nga espiritu ngadto sa Okay. mga kaliwatan. Okay. Karon, kinsa pa gawas ni Propeta Joel, gawas sab ni Propeta Isaias, kinsa pa ang nagtagna nga doon na gayo espiritu nga igabubo sa tanang unod. Atong basahon ang pahayag ni Propeta Ezekiel. Sa Ezekiel sa iyahang 36 ug ang iyahang bersikulo mabasa nato sa 26 ug 27 ingon ini ang pahayag sa Biblia. Giingon din hatagan ko usab kamo sa usa ka bag-ong nga kasing-kasing ug ang usa ka bag-ong espiritu ibutang ko sa sulod ninyo. Kuhaon ko ang batuon nga kasing-kasing gikan sa inyong unod ug hatagan ko kamo sa usa ka kasing-kasing nga unod ug igabutang ko ang akong espiritu sulod ninyo. Ug palakton ko kamo sa akong kabalauran ug kamo magabantay sa akong mga tulumanon ug magatuman kanila. So, dili lamang di ay si Propeta Joel ang nagtagna kalabot sa Espiritu Santo, kundi usab si Propeta Isaias o si Propeta Ezekiel sumala sa atong nakitang pahayag sa Biblia. Karon Brad Sam, katong Espiritu nga gisaad ni Propeta Joel nga gitagna ni Isaias o ni Propeta Ezekias, igipakita basab sa Biblia kung unsa kadtong espiritu nga gipakita didto sa panahon sa Pentecostes. Basaha Brad Sam ang Zacarias Kapitulo 12 ug ayahang bersikulo 10 unsay pahayag sa Biblia kalabot sa espiritu sumala sa atong gipakita sa Biblia. Anya ba Cesar, basahon ta ang gingon mo nga sita sa Zacarias sa kapitulo 12 bersikulo 10 gingon. O igabubo ko ibabaw sa balay ni David ug sa mga pumuluyo sa Jerusalem ang espiritu sa grasya ug sa mga pagpamangamuyo ug sila mututok kanako nga ilang pagalagbas ug labasan ug sila magabalata tungod kaniya ingon sa usa ka magabalata tungod sa iyang anak nga lalaking bugtong ug magaantos sa kapait tungod kaniya ingon sa usa ka magaantos sa kapait tungod sa iyang panganay nga anak. Busa katong gingon Unsay tawag ato? lugar ba Cesar nga gingon nga pagbubuan sila nga mao tong ang Espiritu? espiritu sa grasya Okay. nga ibubo ngadto kanila. Okay, gitawag katong espiritu sa grasya sumala sa atong nabasa sa Biblia. Karon, kay gisaad man kadto sa amahan ang maong espiritu nga iyang igububo ang iyang espiritu ngadto sa tanang unod nga ang makadawat niadto lalaki ug babae bisan pa mga katigulangan. Karon nahitabo ba gyud na ang maong saad ug unsa usab ang resulta sa pag-abot na sa Espiritu Santo? Oo, miabot kadto kay saad gud. Pagka ang Diyos na ang musaad, di pwede nga ipuspo na niya iya gud nang tumanon.
karon sa pag-abot na sa maong saad sa Espiritu Santo nga natuman panahon sa Pentecostes, unsay atong makita? Ni adtong mga tao nga gisaaran nga igabubo kung akong espiritu ngadto sa tanang unod, lalaki, babae ug mga tigulang. Ang resulta mao kini. Basa Brad Sam ang buhat 2 kapitulo 1. Ug unsa ang resulta adto? Mao ni sa diyang bubuan sila sa espiritu sa grasya, Brad Cesar, katong mga tao nga mo'y pagabubuan Kasaaran. o gikasaaran, mao ni ang resulta sa nga sa diyang mabubuan sila sa espiritu sa grasya gingon. Sa bersikulo 2 hantod sa 4 ang atong pagkabasahon sa kapitulo 2 sa buhat gingon, ug sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes silang tanan nagkatigom sa usa ka dapit, ug sa kalit may miabot nga dahonog gikan sa langit ingon sa huros sa makusog nga hangin, ug kini nipuno sa tibuok balay din didto sila nagkalingkod o naglingkod, ug diay mapakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw matag-usa kanila, ug silang tanan matud pa napuno sa Espiritu Santo, ug misugod sila sa pagsulti sa nagkalaing mga pinulungan sumala sa ipalitok kanila sa Espiritu. Busa sa atong natagad Sa resulta sa diha ang katong mga tao ngagkasaran nga mo'y pagabubuan ni atong Espiritu Santo, Espiritu sa grasya, ang resulta o epekto niadto sa diyang ibubuo madawat na kadto kanila, magsulti sila sa mga nagkalain-laing mga pinulungan. mao na ang resulta sa pag-abot na dito sa mga buhat sa mga apostoles. Ipadayon ko pagbasa Brad Sam ang 5 nag-ingon. Og dito sa Jerusalem may nagpuyo nga mga Hudiyo, mga taong masimbahon gikan sa tanang kanasoran ubos sa langit. Og sa nabanha na ang kadaghanan na nagpanugok, og sila nangalibog kay ang matag-usa nakadungog man sa mga apostoles nga naglitok sa pinulungan sa matag-usa nga makadungog, og sila nahingangha og nahibulong nga nag-ingon, tan-awara dili ba mga Galileanohon man kini silang tanan nga mga nagsulti? Og naunsa ba nga ang tagsa-tagsa kanato nakadungog man kanila nga nagsulti sa atong matagkaugalingong pinulungan nga natawhan? Kitang mga partya og mga taga-Media og mga taga-Ilam, mga lumulupyo sa Mesopotamia, sa Judea o Kapadosya, Punto ug Asya, Prigia o Panfilia, Ehipto ug sa kayutaan sa Libya nga sakop sa Cyrene, o mga dumuluong gikan sa Roma, mga Hudiyo o mga kinabig, mga taga-Krita o mga taga-Arabia, kitang tanan pinagi sa atong matag kaugalingon nga sinultihan, nakadungog kanila nga nagsugilon may tungod sa kahibulungang mga buhat sa Dios. Og ang tanan naningangha o nangangha og nangalibog nga nag-ingon sa ang usa unsa man kahay buot ipasabot ni ini, apan dihay na nag-ingon agig bugal-bugal kana sila nangabasdak sa matamis nga bino. So ang resulta di ay Brad Sam, sa pag-abot na sa Espiritu Santo nga gisaad sa amahan, timan ni ha, saad sa amahan, timan igo na kamo nagbasa sa Biblia, sabta ang amo ang gipahayag. Ang Espiritu Santo nga miabot sa panahon sa Pentecostes, saad sa amahan, timanin ha, dili saad ni Kristo. Dunay kalainan ang saad ni Kristo o saad sa amahan. Ang saad sa amahan, iya to. Ang saad po ni Kristo, iya po to. So dunay kalainan. Ang resulta nyatong saad sa amahan nga natuman panahon sa Pentecostes, ang mga tinunaan sa atong Ginoong Kristo, nakalitok sila sa nakalaing mga pinulungan. Ang katong mga nakalain nga mga nasod, ang ilang mga language ato, nahibawan sa mga apostolis. Mao kato ang ipakitang resulta sa pag-abot na sa Espiritu Santo nga natuman dito panahon sa Pentecostes, o gani pa man hibulong ang mga nagalain nga mga nasod ni adto nga numan daw nga nahibaw-an man sa mga apostoles ang ilahang mga language, ang ilang mga sinultihan. Lain baya nagmay sinultihan bato ka Saudi Arabia, lain baya na bato ka sa Krita, bato ka sa
Pampilya, sa Phrygia, sa Ehipto, ug sa Libya, ug sa Cyrene, sa Roma, ug sa Krita, lain ba mga sinultihan, pero nahibong sila nga nung nahibaw-an tos mga apostoles. Mao to ang nahibulong ang maong mga tao ngadtong mga panahon na. Pero dunay agi bugal-bugal, matod pa sa ubag, di man na malikayan na mga bugal-bugalon nga mga tao, matod pagiingnan ang mga apostoles nga base na hubog na sila sa tamis nga bino. Ingon ana ang resulta ni adtong Espiritu Santo nga natuman panahon sa Pentekostes kinsa katong saad among usbon, saad sa amahan, dili to saad sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kana ang gipakitang pahayag sa Biblia. So dunay kalainan mga higala og mga kaigsuonan. Karon ang pangutana, Brad Sam. Ang pangutana, kadto bang Espiritu Santo nga natuman panahon sa Pentekostes? Dili na to pwede nga di gyud na matuman, Brad Sam, kay kano gidaan ng gitagna, daan ng gisaad sa amahan. Unsa bay makita na tong pahayag sa Biblia, Brad Sam, sa Isaiah 55 versikulo 11, unsay pahayag sa Biblia? Aron ato yung mapiho nga pagka gisulti na sa Dios, di na kinanglan ang puon pa na. Di na kinanglan pangamayuon pa na, matuman yun na, kay gisaad ka na sa Dios sumala sa atong nakitang pahayag sa Biblia. Isaiah 55, Brad Sam. Aniya, Brad Cesar, basahon ko gining gingon mo nga sita sa Isaiah sa iyang kapitulo 55, versikulo 11, atong patalingugan gingon sa ingon niini, mao man ang akong pulong nga nagagula gikan sa akong baba. Kini dili mo balik kanako nga walay kapuslanan. Kunili nga kini matud pa magatuman sa akong gikaymutan ug kini magapauswag sa butang nga tungod nini kini akong gipadala. Busa sa atong natagad, Brad Cesar, pagka isulti na sa Dios, ang iyang isulti ang matuman gina. Mapuslan kung unsa ang magagula sa baba sa Dios, matuman gyud na kay iya gun ang gisulti. Okay, karon dili na kinahanglan ang puan pa. Gisulti na kana sa Dios basta tumanon jud na mga higala o mga kaigsuonan. O sa Isaiah 45, Brad Sam, gipakita gapon, Brad Sam, basahan niya ang Isaiah 45, versikulo 23. Kay iyang, kunon sa iyang sulti, matuman gina. Matud pa, dili na po kinanglan pa nga pagampuan na, kanang Espiritu Santo nga nabot sa Pentekostes. Kay saada sa man, simpre natuman gina, nga ang resulta sa pagkatuman niya na, magsulti o mga naglaing pinunan, unya, kana sa diyang mabot na, dili na mistil pa, pagaumpuan o pagaludhan. Niya sa Isaiah sa iyang kapitulo 45 versikulo 23, inyong patalingugan gingon tungod sa akong kaugalingon ako nanumpa. Ang pulong migula sa akong baba sa pagkamatarong ug dili na mobalik aron kanako ang tanang mga tuhod mga piko, ang tanang mga dila panumpa o managpanumpa. Busa sa atong natagad ng katong Espiritu Santo nga niabot sa adlaw sa Pentekostes, kumo kay saad to sa amahan moabot yun to mga malnamo nga mga kaigusunan ug moabot to dili na mistil pang pangayoon to uludhan to, basta saad man to sa amahan busa matuman gyud to nga ang resulta sa pagkatuman niadto magsulti sila sa dagkalaing mga pinulungan. Ingon ana higala o mga kaigusunan. Nasabtan ninyo timan saad sa amahan, dili saad ni Kristo. Timan guna kamo nagbasa sa Biblia karon. Ayuha pagsabot ninyo ang Biblia. Kaysa amo bang tan-aw ninyo ang inyong pagpanudlo ngadto mga tao, daghang sayop, daghang mali. Mao manggani nga kining langit nung mga langit nung labdag sa kinabuhi naghatag gyud ninyo gyud og pagpasabot pinaagi sa mga nakasulat sa Biblia. Kay dili ordinaryo ang nagtudlo namo. Diyos nga Espiritu Santo, madunggan bagod ninyo sa nakalain nga mga nagbasa sa Biblia diha sa inyong kasimbahanan, dili. Mubasa lang usa ka sitas, humana dayon. Dili ingon anak kami. Karon, ang ato namang sayron, Brad Sam, kay natuman man gyud ang maong tagna, kay gipamulong na sa Dios nga iya gyud nang tumanon. Ang pangutana, Brad Sam, kadtong Espiritu Santo nga natuman sa panahon sa Pentekostes nga ang maong hitabo
gihatag gato sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Pero ang pangutana, Brad Sam, mao na ba kato ang kahingpitan nga Espiritu Santo? Iyon sabay tawag na atong Espiritu Santo nga gibobo panahon sa Pentecostes kadtubay mao na gyud to ang inunta nga kibali hingpit na ba gyud to, mao na ba gyud to ang inuntang kahingpitan nga Espiritu Santo unsa bay gipahayag sa Biblia, Brad Samuel, sa ikaduhang Korinto Aliya, kapitulo Brad 1 Cesar, bersikulo 22. Basaw na to ang nakasulat sa ikaduhang Korinto siyang kapitulo 1, bersikulo 22 nga katong Espiritu Santo nga nahidangat o naabot sa adlaw sa Pentecostes nga saad sa amahan, kadtong maong Espiritu Santo dili pa to mao ang kinatibukan nga madawat o nadawat lugar sa mga tao, kun dili kadtong maong Espiritu Santo mao lang kadtoy pasiuna nga Espiritu Santo nga may baluan sa tao Pagkapatinga, Brad Sam, di ay Espiritu Santo pang musunod kato Okay. giterminuhan to ug patinga o pasiuna sumala sa atong nabasa sa Biblia niya unang Korinto o ikaduhang Korinto sayang kapitulo 1 bersikulo 22 inyong patalingugan giingon siya mao ang nagmarka kanamo o naghatag siyang espiritu ingon nga patinga sa sulod sa imong mga kasing-kasing busa katong Espiritu Santo di ay nga naidangat sa adlaw sa Pentecostes kato dili patok kang pangkinatibukan Kahingpitan, o oo. dili patok kahingpitan kun dili Patinga. kato ang patinga mo na gingong pasiuna Oo. nga naagyo day Espiritu Santo Nga mo? nga mo abot sumala sa Okay. atong nabasa sa Biblia. pag ingog patinga gitawag ka nagparsyal. Pagka ingog parsyal dili pa na mo'y kahingpitan. Naunsa pa ba? Doon na pa ba'y dugang prueba nga mabasa sa Biblia nga kadto gitawag yun to o patinga or first installment. Giingon ka na sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 5 nag-ingon. Siya nga nag-andam kanato alang niining butanga. Mao ang Dios nga nagahatag kanato sa espiritu ingon nga patinga. Kung mao kadto di ang Espiritu Santo nga natuman panahon sa Pentecostes paminaw kamo mga pastor, mga ministro, mga pare, mga Katolik petepender uban pang nagbasa sa Biblia, mga diakono ug unsa man ang inyong ranggo diha sa inyong simbahan. Angan ninyong mahibaw-an nga kadtong Espiritu Santo nga natuman panahon sa Pentecostes saad kadto sa amahan timan niha, saad sa amahan gitawag kadto sa Biblia og first installment, patinga, dili pa mao ang kinatibuk-an angay mong masayod na. Ang Biblia mismo may nagsulti pagkapatinga. For example, nagpatahi kag karsones, ang lukat butang talang og 1,000. Okay, mahal naman karon Brad Sam. Magpatay ka karsones, piti mahala. Nya maingon ka sa sastre, Brad, ang imong lukat sa karsones 1,000, patingahan taka o 500. So na ako'y balance nga 500. Mao na ang netabo kadtong Espiritu Santo nga natuman sa Pentecostes usa kadto ka patinga nga naapay mosunod ato. Dili man to ang kinatibukan kung sa sampol pa sa karsones, ang lukat usa ka libo, giparsyalan ta ka gi first installment nako 500, do na pa koy balance nga 500. Ingon ana ang gipakitang payag sa Biblia, wa na ninyo masayri mga pastor, mga ministro nga nagbasa sa Biblia. Kayang inyong gidakop mao lamang ang Espiritu Santo nga naay gipakitang mga milagro ngadtos mga apostoles bayla mo mubasa pero wa gud na sa inyo mga higala og mga kaigsuonan. Na ato na nasayran Brad Samuel nga di ay kadto patinga kadto duna pa di ay kasunod nato mga higala og mga kaigsuonan. Karon ang ato namang ipakita sa Biblia Brad Samuel, mayo i-read nimo ang Buhat kapitulo 1 bersikulo 8 sa diha nga nadawat kadto sa mga apostoles. Kadto ba sila saksi ba gyud to sila nga ila gyud tong nadawat ang maong Espiritu Santo nga natuman panahon sa Pentecostes? Saksi ba gyud sila, Brad Sam? Aniya Brad Cesar Buhat katong 1:8. o katong mga nakadawat lugar sa Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes kadto sila mo gitoy nahimong mga Saksi, saksi. nakakita gyud to sila. Mo gito sila nahimong saksi nga naagyo Espiritu Real Santo
nga ilang nadawat Oo. atong panahon na, pero katong Espiritu Santo nga ilang nadawat sa atong natagad dili pa to pang kinatibukan kun dili Oo, katong partial lang isutan to. nga partial o first installment nga aron may baluan nato nga doon na pay musunod o mukasunod pa yung paniadto kay atom na rong ipalutaw busa katong nakadawat mo tong kanang mato pa sila nga mo to nahimong mga saksi ni adtong Sige, panahon niya kasablan siya. buhat sa iyang kapitulo 1 bersikulo 8 gingon apan kamo magadawat hinuon og gahom sa diha nga kakunsara na kamo sa Espiritu Santo ug kamo mauunya ang akong mga saksi sa Jerusalem ug sa mga tibuok o sa tibuok Judea ug sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta busa katong nakadawat di ay Espiritu Santo niadtong panahon na Brad Cesar Saksi gid to nga sila. mo to sila nahimong saksi nga mo'y nakadawat niadtong Espiritu Santo nga gitiripnihan to og pati nga sumala sa atong nabasa sa Biblia. Oh, saksi to sila. Original gid to nga nakita gid nila ang mga milagro. Mao ka na ang gipakitang payag sa Biblia do napapaydugang prueba nga sila saksi gid to mga katauhan ni Kristo nga sila gud mismo nakita gud nila ang mga milagro. Buhat 5:32 giingon dinhi ang atong dugang pahayag sa Biblia. Ug kami maoy mga saksi nining mga butanga ug maingon man ang Espiritu Santo nga gikahatag sa Dios kanila nga mga nagasugot kaniya. Subao ato nakitang pahayag dugang pahayag Brad Sam nga ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo mismo gyud to sila saksi gyud to sila mahitungod sa Espiritu Santo nga ilang nadawat nga katusaad kadto sa amahan dili saad ni Kristo saad kadto sa amahan maayong masabtan kana sa mga pastor, mga ministro ug ubang pang nagbasa sa Biblia. Do napapaydugang prueba dinhi sa Lucas kapitulo 24 bersikulo 48 nag-ingon, kamo mao ang mga saksi nining mga butanga ug tan-awa ipadala ko kaninyo ang saad sa akong amahan apan pabilin una kamo sa syudad hangtod masuluban na kamo gahom gikan sa katasan. Unsa ang payag sa atong Ginoong Kristo? Saad daw kadto sa amahan. Ha? Nga nag-ingon si Kristo apan pabilin una kamo sa syudad sa Jerusalem hangtod masuluban na kamo gahom gikan sa kitasan. Mao kana ang atong nakitang payag sa Espiritu Santo nga natuman panahon sa Pentecostes dili kadto saad ni Kristo. Pero kami sa among kaugalingon sa pagwali namo nining atong panahon karon ang among gipadayag kaniyo saad ni Kristo, niya nata sa saad ni Kristo, mga higala og mga kaigsuonan. Be Brad Sam, sa Biblia ba ang ato bang Ginoong Hesukristo doon na bagud siya gipangamuyo sa iyang amahan? Ha? Aron ipadala na pod ang lain nga mandalaban nga mao ang Espiritu Santo. Ha? Doon ay kalainan ha. Sabta ka na ninyo mga pastor, mga ministro, o mga nagkalaing mga nagbasa sa Biblia. Dinhi natakang Kristo. Kay sa unang panahon, saad matos amahan. Be, si Kristo ba mismo iya bang gipakita Brad Sam nga duna na pod siya gipangamuyo sa iyang amahan aron ipadala na pod ang lain nga manalaban nga mao ang Espiritu Santo? Maabay ligong pruebang mabasa nato sa Biblia Brad Sam nga si Kristo nangamuyo sa iyang amahan aron ipadala pod niya ang lain pag-ingog lain dili tung mao tung unang Espiritu Santo kay kadto saad kadto sa amahan. Kumo kay nag-ingon si Kristo ipadala niya ang lain nga manlalaban pag-ingon nga lain dili tung maong nahitabo sa panahon sa Pentecostes. Mo ni angay ninyo may bawaan mga pastor o mga ministro doon na ba'y mabasa sa Biblia Brad Sam? Ano aduna tay maligon nga mabasa Brad Cesar sa Biblia nga aduna gyud saad ni Kristo nga sa Iyang gipangamuyo nga Espiritu Santo nga kanang Espiritu Santo iya kanang gipangamuyo ngadto sa iyang amahan para maabot kana
kanang mapadala kanang Espiritu Santo sumala sa atong mabasa sa Biblia. Sa Biblia niya sa Juan 14 siyang kapitulo 15 bersikulo 15 Atos kapitulo 17. 15 hantod sa 17 mo ni atong basahon nga kini saad ni Kristo kay naamay atong mabasa gadin ni nga na title sa babaw ang Espiritu Santo nga gisaad. Oo. Ang kanang Espiritu Santo nga gisaad si Kristo ang nagsaad yan nga gipangamuyo kana niya sa iyang amahan niya kung basahon sa 15 sugod ta kun higugma kamo kanako ingos Kristo inyong pagatumanon ang akong mga sugo ug ako mga muyo sa amahan ug kamo pa iyang pagatagan ug laing manlalaban nga makiguban kaninyo hangtod sa kangturan nga mao matud pa ang espiritu sa kamaturan kang kinsa ang kalibutan dili makadawat tungod kay ang kalibutan dili man makakita kaniya ni makaila kaniya apan kamo matud pa nakaila na kaniya kay siya magapuyo man uban kaninyo ug maanha siya sa sulod ninyo busa sa atong natagad nga ang istorya si Kristo nagsaad sa Espiritu Santo Nangamuyo siya ngadto sa iyang amahan Aron? para maipadala ka ng lain nga manlalaban nga mo ka ng espiritu sa kamaturan nga kung kinsa ka ng espiritu sa kamaturan nga gipangamuyo ni Kristo ngadto sa iyang amahan para maipadala ka na sa baong kapitulo gyapon sa bersikulo 25 ug 26 mao kini ang gihingon sa Biblia kini mga butanga gisulti ko kaninyo samtang aniya pa ko uban kaninyo Ingos Kristo apan ang malalaban ang Espiritu Santo nga sa ako ngalan igapadala sa amahan siya mo ang magtudlo og kaninyo sa tanan nga butang og magpahinumdum kaninyo sa tanan nga ako nang gikasulti kaninyo busa kana di ang gisgutan nga gipangamuyo ni Kristo nga laing malalaban nga iyang gipangamuyo ngadto sa iyang amahan para maipadala ka ng laing malalaban nga mo kanang espiritu sa kamaturan ang espiritu sa kamaturan nga iyang gipangamuyo sa pagkatuma ni ana mo di ka ng Espiritu Santo sumala sa atong nabasa sa Biblia. Karon atong sayon kay si Kristo magpadalaman og lain nga manlalaban. Another comforter kung sa English pa na. Pag ingog lain maor ba day gapon tong Espiritu Santo nga natuman panahon sa Pentecostes dili. Sabta ninyo mga pastor, mga ministro. Ang Espiritu Santo nga natuman panahon sa Pentecostes saad sa amahan. Lahi ang kang Kristo, lahi po tong saad sa amahan. Kay kining kang Kristo, gipangamuyo ni sa iyang amahan aron ipadala ang lain nga manlalaban. Pag ingog lain, dili na may mao katong Espiritu Santo nga natuman panahon sa Pentecostes na maingon man pud ang ubang mga pastor badsa mga ministro Brad, kanang manlalaban diha si Kristo mana pataka raman mo. Naabay lain nga maura na si Kristo. Si Kristo manlalaban. Way supak. Asa mabasa nga si Kristo manlalaban na? Sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 1 nag-ingon. Minahal kong mga anak, nagasulat ako kaninyo niini mga butanga. Aron kamo dili man nagpakasala. Apan kun may makasala man gayud. Kita adunay manlalaban nga mga tubang samahan si Jesucristo nga matarong. Si Kristo, way supak, gitawag og manlalaban. Pero kay si Kristo nagsaad man og lain nga manlalaban. Kana bang lain nga manlalaban? Si Kristo ba na? Dili. Nabay lain nga siya hapon? Dili. Sayo pang inyong pagsabot, mga pastor, mga ministro, guban pa nga mga Katolik pitipinder, ayuha pagsabot ang Biblia. Pag ingog lain dili na may maus. Si Kristo way supak. Si Kristo manlalaban. Apan ipadala man niya ang lain nga manlalaban. Maura ba daig hapon? Dili na. Manghigala og mga kaisunan lahi. Si Kristo gitawag sa manlalaban, lahi putong lain nga manlalaban nga gipangamuyo ni Kristo sa iyang amahan aron ipadala ang gisgutang lain nga manlalaban nga maoy magpahinumdum. Maoy magsulti sa tanang mga butang kung unsa ang gisulti ni Kristo sa dinhi pa sa kalibutan ang magpahinumdum ana ang Espiritu Santo. Siya na mo ang mupadayon, siya na mo ang mutultol sa tibuok nga kamatuoran. Doon na batay mabasa ni ana nga ang Espiritu Santo mauna pod ang mutultol sa tibuok nga kamatuoran. Basahon ko ang 16 bersikulo 12 ngadto sa 13 ang pagbasa ng ingon. Daghan pa ako isusulti kaninyo matud pa ni Kristo.
apan dili pa kamo makadaog pagdala niini karon matud pa ni Kristo. Inig abot sa espiritu sa kamatuoran. Kini siya mao ang magtultol kaninyo sa tibuok nga kamatuoran, kaysa dili magasulti sa iyang kagalingong pagbulutan, hinuno ang iyang madungog maong iyang igasulti ug ang mga butang umalabot iyang igatug-an kaninyo. Ang buluton dahil niining Espiritu Santo, kung mahitabo na kini, ang iyang buluton magtultol siya sa kamatuoran. Ang tibuok kamatuoran kay matud pa ni Kristo. Daghan pa unta siya kunog isusulti, apan dili kamo makadaog sa pagdala niini karon matud pa ni Kristo ngadto siya mga tinun-an. Apan inig abot sa espiritu sa kamatuoran, kini siya katong Espiritu Santo ba mao ang magtultol kaninyo ngadto sa tibuok kamatuoran. Ang Espiritu Santo na mao na magtultol ngadto sa tibuok kamatuoran. Na unsaon mapagtultol sa Espiritu Santo og dili siya magpakatao, dili siya magbaton og lawas. Usaw mapagtudlo sa Espiritu Santo og dili siya magbaton og lawas. Mao kana ang atong nakitang pahayag sa kalibutan. Busa kining Espiritu Santo aron nga kini mutultol og aron kini magtudlo sa tanang mga butang nga gisgutan ni Kristo sa dinhi pa sa kalibutan. Entonces nga ang Espiritu Santo magbaton gud ni siya og lawas kung saan mapagtudlo og way lawas. Mao na ang atong makitang payag mga higala og mga kaigsuonan. Karon, ang pangutana Brad Sam, kining Espiritu Santo nga atong ipadayag niining atong panahon karon kay mao naman kini siya ang magtudlo sa tanang mga butang. Doon na ba'y tagna nga ang Espiritu Santo gayod? Magpakatao siya nga wala masabti sa mga tao. Doon na ba'y tagna ang Biblia? Maayo tingali akong basahon, Badsam. Pabor ko naman ang Biblia. Basahon ko ang Ecclesiastes Kapitulo 4, versikulo 15 nag-ingon. Sa English niya, I considered all the living which walk under the sun, with the second child that shall stand up in his stead. Sa Bisaya, nag-ingon, nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw, nga sila nakauban sa batanon ang ikaduha nga mitindog puli sa iyahang dapit. So, dunay ikaduhang batanon nga mupuli sa unang batanon. Pag-ingon nga second child, ikaduhang bata. Sumala sa gipakita sa Biblia nga ang ikaduhang bata mo'y mupuli daw natong unang bata. Kaya lang pag-ingog second din na, give first child. Pag-ingod nga second na, give first child. Atong balik ko na. Karon ang pangutana, Brad Sam. Kay gitagna man sa Biblia nga dunay ikaduhang bata nga mupuli sa unang bata. Kay di man pwede nga magisgot og ikaduhang bata, why unang bata? Ang pangutana, Brad Sam, kinsa ba ang unang bata nga gitudlo sa Biblia nga pulihan na siya sa ikaduhang bata, Brad Sam? Nabatay ligong prueba sa Biblia nga adunay unang bata, kinsa kanang unang bata nga gitagna sa Biblia? Isayas 9:6. Ang unang bata, Barsisar, nga gitagna sa Biblia nga mo kanang first child nga gitagna nga mo na pulihan sa ikaduhang bata, walay lain natuman na ni Kristo kanang unang bata nga mo nang sa pagkapayag for gitirnuhan na og first child nga matud pa sa Isayas sa iyang kapitulo 9 bersikulo 6, si Kristo man na lugar ang katumanan ni ana sa gitagna kay matud pa sa English version, for unto us a child is born, and unto us a son is given, niya dagabi na his soldier, niya shall be called wonderful, o si Kristo man na kay matud pas atong basahon sa Bisaya nga Biblia sa Cebuano nga gipayag aron nato maklaro sa Bisayas gingon, alang kanato ang usa ka bata mataw, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag nga kamanan igapatong sa iyang abaga,
ug ang iyang ngalan pagkatawgon kay bulungan, magtatambag Dios nga makagawom, amahan nga walay katapusan ug prinsipe sa pakigdait. Busa kanang unang bata kon first child Kinsa? natuma na ni Kristo sumula sa atong nabasa sa Biblia. Karon, asa man na mataw kanang maong bata nga gitagna sa Biblia? Mao ni ang unang bata ha. Ni anata sa unang bata. Kay gitagna man sa Biblia doon na ikaduhang bata nga pulihan tong doon na ikaduhang bata nga pulihan tong unang bata. Karon, sumala sa gitagna sa Biblia gibasa ni Brother Samuel ang Isaiah 9:6, mato ang first child. Karon, asa man na siya magpakatao. Sa Isaiah kapitulo 7 bersikulo 14 nagingon, busang Ginoo gayod maoy muhatag kaninyo og usa ka timaan aniya karon, usa ka ulay manamkon og baga-anak ug usa ka anak nga lalaki nga pagatagon sa iyang ngalan Emmanuel. Kung mao kini di ang unang bata, iga pakatawo day kana siya sa ulay manamkon daw igaanak niya ang usa ka batang lalaki nga pagatawgon sa iyang ngalan Emmanuel. Ikinsabang nahimong katumanan ana, walay lain ang ato kanang Ginoong Hesukristo. Sumala sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 21 ngadto 23 nag-ingon, o igaanak niyang usa ka bata nga lalaki ug sa imong pagahingan lang si Jesus kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Kining tanan nahitabo tuman sa gisulti sa Ginoo pinagi kang propeta nga nag-ingon, tanawa usa ka birhen katong nabasa nato sa Isaiah 7:14, tanawa usa ka birhen magasamkon og magaanak nga usa ka bata nga lalaki ug ang iyang ngalan pagatawgon og Emmanuel. Na milutaw na. Kinsa day kadtong unang bata o first child? Mao di ay ang atong Ginoong Hesukristo. Nga ang atong Ginoong Hesukristo pulihan kana siya sa ikaduhang bata, mga higala og mga kaigsuunan. Sumala sa atong nakitang pahayag sa Biblia, karon kay ang Espiritu Santo sumala sa Biblia, mao kana ang gipangamuyo ni Kristo sa iyang Amahan aron ipadala ang lain nga manlaban nga mong Espiritu Santo. Dunay tagna nga ikaduhang bata, nga ang ikaduhang bata mo'y mupuli sa unang bata. Si Kristo kana ang pulihan, manghigala og mga kaigsuunan. Karon Brad Sam, doon na ba'y gipakita ang Biblia nga ang Espiritu Santo gyud mao ang puli sa atong Ginoong Hesukristo. Sumala sa mabasa nato sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 nga ang ato ang basahon mao ang gitawag nga pulong sa Dios sa Biblia, Brad Sam. Basaha gani Brad Sam nga ang Espiritu Santo ba mao ang puli sa atong Ginoong Hesukristo. Tabor ko naman Brad Sam, ako nalay basahon ko ang pulong sa Dios nga Biblia nag-ingon. Sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto 26 nag-ingon, kining mga butanga matud pa ni Kristo ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan kun makagikan ako matud pa ni Kristo, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Amahan. Puli kanako, siya ang magtudlo kaninyo sa tanang mga butang og magpahinumdum kaninyo sa tanan nga ako nang gikaingon kaninyo. Kung mao ang Espiritu Santo na diay Brad Sam, maoy puli sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kana ang atong nakitang pahayag sa Biblia. Ngano man Brad Sam, nga si Kristo pulihan man sa Espiritu Santo. Ang pangutana Brad Sam, asa madiay si Kristo paingon? Basa Brad Sam ang Juan kapitulo 16 bersikulo 7 Brad Sam ngadto sa may labot nga bersikulo sa Biblia. Kung sa hinungdan Brad Sam ngano nga si Kristo pulihan man sa Espiritu Santo o ang Espiritu Santo may puli sa atong Ginoong Kristo nga mauna sad ang magtudlo sa tanang mga butang ug mao'y mutultol sa tanang nga kamatuoran sumala sa payag sa atong Ginoong Kristo. Unsay malig-on nga prueba ngano man nga pulihan man si Kristo sa Espiritu Santo, unsay bugtong o unsay bukat nga rason sa sumala sa gipakita sa Biblia. Aniya ba Cesar kung ano nga ang Espiritu Santo may puli ni Kristo, tungod kay ang Kristo God mopahawa man sumala sa atong mabasa sa Biblia. Ay prueba mabasa? Kung pa sa atong mabasa sa Biblia,
sa 16 sa Juan sa hantod sa 10 ang atong pagabasahon giingon dinhi matud pa ni Kristo ngani suginlan ko kamo sa tinuod nga maayo alang kaninyo nga mopahawa ako. Kay kun dili ako mopahawa, ang manlalaban dili mo anha kaninyo. Apan kun mopahawa ako, siya akong ipadala kaninyo. Ug inag-abot na niya niadtong manlalaban, iyang pailhon ang kalibutan, maytud sa sala ug sa pagkamatarong ug sa hukom. Maytud sa sala kay sila wala man mosalig kanako, maytud sa pagkamatarong kay ako moadto man sa amahan ug dili na kamo makakita kanako. Busa ang hinungdan di ay ngano nga ipadala man ang Espiritu Santo ni Kristo tud kay si Kristo God mupawa siya ug madto siya sa amahan ug sa pag-adto niya sa amahan para maipadala usab kana niyang lain nga manlalaban nga inigabot usab niya na matud pa ni Kristo dili na kamo makakita kanako. O ang rason day, ang bugat nga rason bad sa ngano nga pulihan si Kristo sa Espiritu Santo kay ang atong Ginoong Kristo matud pa niya muadto siya sa iyang amahan ug dili na kamo makakita kanako. Ligon ka na nga sulti sa atong Ginoong Kristo. Dili kami man nagsulti ana. Ang Biblia mo ay nagpahayag ana ang rason nganong pulihan si Kristo sa Espiritu Santo nga Espiritu Santo manupod ang magtudlo, may magtutol sa tanang mga butang sumala sa gisulti ni Kristo tungod kay ang Kristo di ay mupahawa siya ug maadto siya sa iyang amahan ug dili na daw siya makita. Muna ang ligong prueba nga nabasa sa Biblia, mga higalag mga kaigsuonan. Karon si Kristo sa iyang kaugalingon, gihatagan siya kagahom, gihatag ang kagahom sa amahan diha kaniya. Pero kadtong kagahom nga gihatag dito kang Kristo, kadtubay nagpabilin. Muna nga atong sisahon nga wala ni gisultis mga pastor, mga ministro Katolik, PTP, uban pa nga nagbasa sa Biblia. Unsay atong mabasa gani? Dinhi sa Juan kapitulo 16 bersikulo 13 nag-ingon. O ginig-abot sa espiritu sa kamatuoran. Kini siya mao matultol kaniyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran kay dili siya matud pa na niya dili siya magasulti siyang kugalingong pagbulotan hinuno ang iyang madungog mao ang iyang igasulti ug ang mga butang umalabot iyang igatug-an kaninyo. Siya magapasidungog kanako matud pa ni Kristo kay siya magakuha man sa mga butang nga niya kanako ug iyang igasugilon kini kaninyo. Ang tanang ginahuptan sa amahan kini ako, mao manggani nga giingon ko nga siya, ang Espiritu Santo niya, magakuha sa mga butang nga niya kanako ug iyang igasugilon kini kaninyo. Kung mao, ang tanang mga butang diha kang Kristo nga gihatag sa amahan, kuhaon daw na sa Espiritu Santo, sumala sa gipakita sa Biblia. Pero atong sisahon badsam, unsa man to mga butanga nga gitugyan sa amahan ngadto kang Kristo. Ha? Nga kana kuhaon sa Espiritu Santo unsa man tong mga butanga bradsam ang gitugyan sa amahan diha kang Kristo sumala sa babasa sa Biblia Mateo 11. Niya Bra Cesar kung sa katong mga butanga nga gitugyan lugar sa amahan ngadto kang Kristo nga matud pa pagkakuhaon sa Espiritu Santo sab niya sa 11 sa ang kapitulo sa 11 sa Mateo sa iyang bersikulo 28 inyo kaning patalingugan mga mahal namo nga mga kaigsunan ingon ini matud pa sa atong mabasa sa 27 atong mabasa sa 11:27 ang tanang mga butang gitugyan kanako sa akong amahan ingos Kristo ug walay nakaila sa anak gawa sa amahan ug walay nakaila sa amahan gawa sa anak ug kaniya kang kinsa igay pahimuot sa anak ang pagpadayag sa amahan. Busa gingon dito katong mga tanang gisgutan nga tanang mga butang nga pagkuhaon sa Espiritu Santo ang tanang mga butang nga gitugyan lugar sa man ngadto kang Kristo nga matud pa kuhaon to nga ang maghuha sa atong nabasa mo katong laing nga malalaban nga mao tong Espiritu Santo. Pero unsa man ang mga butanga nga gitugyan sa amahan sa amahan nga naa ni Kristo ug pagkuhaon puna sa Espiritu Santo. Niya atong sa Mateo siyang kapitulo 28 inyong patalingugan bersikulo 18 ingon nini ang gipadayag lugar sa Biblia inyong patalingugan mga mahal namo nga makigsunan ingon og si Jesus biduol og miingon kanila kanako gikatag ang tanang kagahom sa langit
ug sayuta. Busa katudeng tanang kagahom sa nga gitugyan lugar sa amahan ngadto kang Kristo, mo dito kagahom sa langit ug sayuta nga gitugyan ni Kristo gikan sa iyang amahan ug katusab pagakuhaon to nga ang magakuha mao kanang laing manlalaban nga mao kanang Espiritu Santo sumala sa atong nabasa sa Biblia. Oh. Klaro kayo, unsay rason ngano nga si Kristo pulihan sa Espiritu Santo, nga ang Espiritu Santo mao na po'y magtudlo sa tanang mga butang? Ha? Tungod kay ang Kristo mo ato siyang amahan, matud pa niya di na mo makakita kanako. Ang tanang mga butang gitugyan kanako gikan sa amahan, unsa man to mga butang nga gitugyan ngadto kang Kristo mao ang gahom sa langit ug sa yuta. Kuhaon dana sa Espiritu Santo nanasa man karon ang Kristo. Aber? Ha? Gisakyan ang ngalan ni Kristo sa nakalaing mga relihiyon. Kay humot man ang ngalan ni Kristo gisakyan karon sa nakalaing mga relihiyon. Ha? Sa mga personal intereses, mga higala o mga kaisunan. Karon ang pangutana, Brad Sam, nining atong panahon ginganlan man ta nila og mga nagpahisalaag. Ginganlan mata nila og mga yawa og mga mini daw ta nga mga magwawali. Ha? Ang pangutana, Brad Sam, mga mini daw ta. Sa Biblia ba, Brad Sam? Ha? Kinsa ba ang dadon nga ngalan nga gipakita sa Biblia aron sila mahimong mini? Kita ba o katubang nagwali og Kristo? Unsa bay pasidaan ni Kristo, Brad Sam? Kalabot kung kunsa ang ngalan nga pabantayan nining atong panahon karon nga si Kristo mismo mo'y nagsugilon, unsa ang dadon nga ngalan nga mao ang mupay sa laag sa mga tao? Ngalan ba sa Espiritu Santo, Brad Sam, ang ilang pagadadon aron nga matawag kita og mga mini? Unsa ba ang ngalan nga pagadadon niining mga mini nga mga magwawali karon nining atong panahon, Brad Sam? Kinsa ang ngalan nga ilang pagadadon nga gitawag sila mga mini sumala sa atong Ginoong Kristo? Basta, Brad Sam, ang Aniya, Brad Cesar, kang kung kinsa lugar ang ngalan nga angang pabantayan nga matud pa maunay makapahisalaag sa tao nining aton panahon karon, dili lugar ngalan sa Espiritu Santo, Brad Cesar, kundi kinsa man ang ngalan ka na nga paggipabantayan ni Kristo sumala pa sa iyang tugon sa kaning panahon, sa iya pang panahon nga dunay mga tao nga magadala sa iyang ngalan ug kana sila gingon nila nga pabantayan kana kay kana mo kana ang nagdala nga makapahisalaag sumala sa atong mabasa sa Biblia niyo. Mateo siyang kapitulo 24 bersikulo 4 hantod sa 5 inyong patalingugan gingon. Ug kanilo motubag si Jesus nga nagaingon, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Kay daghan unya ang mutungha dinila ako ngalan nga manag-ingon ako mo ang Kristo ug daghan ang ilang pahisalagon. Busa ang ngalan bantayan, Bra Cesar, dili ngalan lugar sa Espiritu Santo nga atong gidala karon nining atong pagwali nining atong panahon karon kun dili ang ngalan nga gipabantayan ni Kristo sa iyang panahon, sa kaning panahon pa niya gipabantayan niya ang iyang ngalan nga magdunay mga tao nga magdala sa iyang ngalan ug kana sila gipabantayan o kay tungod kay kana sila makapahilasala kana sumala sa nabasa nato sa Biblia. Oh, kami ba ang pabantayan? Be, kamo mga pastor, mga ministro uban pa nga nagbasa sa Biblia, asas Biblia nga ang nagwali og Espiritu Santo pabantayan. Be, tagay ekonomik bersikulo. Di ba ang giingon ni Kristo ang mga mini nga pabantayan mao tong magdala sa iyang ngalan? Nya kami day na nga ngalan mininyog mga mini, dili kamo ang mga gitawag ni Kristo og mga mini kay ang gipakita ni Kristo nga ngalan nga pabantayan mao tong magwali og Kristo sumala sa gipahayag ni Kristo. Unsa pa? Ipadayon ko pagbasa, Brad Sam, ang Mateo 24 bersikulo 23 ngadto 26 unsay pahayag. Ug unya kun adunay magaingon kaninyo, tanawa niya arang Kristo ug ato ara siya, ayaw gayud kamo pagtuo niini. Kay motungha ang mga mini nga Kristo o mga mini nga propeta o magapakitag dagko mangilhanan o mga katingalan aron sa pagpasalaag kung mahimo bisan pa sa mga pinili. Tanawa, gisuginlan ko ng kamong daan. Busa, kung sila magaingon kaninyo, tanawa ato ara siya sa mga waaw. Ayaw gayud kamo pag-adto didto.
O kung sila moingon tan-awa nara siya sa sulod sa mga lawak, ayaw gayud kamo pag-adto niini. Kay maingon, pakita din pakita sa Biblia nga kung aduna daw magpatuo nga ang Kristo tuara didto, ayaw daw kanong pagtuo niini kay mutungha daw ang mga mini nga Kristo o mga mini nga mga propeta unya magpakita pagdagko mga ilhanan unya og mga katingalahan aron sa pagpisalag bisan pa sa mga pinili. Unsa di ay ang ngalan nga pagadadun sa mga mini sumala sa Biblia kadtong nagwali og Kristo. Dili kami. Kamong mga pastor karon nga naminaw, kamong mga magwali karon nga naminaw, pakitae mig bersikulo sa Biblia nga ang mga tao nga nagwalig Espiritu Santo, mga mini na sila. Hindi gid mo makapakita ana. Kundili ang amo malig-on gayon nga di ay kining mga tao karon nga nagwali og Kristo, mao kana ang pabantayan ni Kristo nga magdala siya ang pangalan, mao kana ang gipakita sa Biblia, dili kay kami. Busa walay katarungan nga mingon sila Brad Sam nga kita gitawag tag mga mini nga mga magwali kundi ang mga mini nga mga magwali mao tong magdala sa ngalan ni Kristo nga mao na ang pabantayan ni Kristo nining atong bag-ong panahon. Busa sa ato na nakita Brad Sam sa konklusyon nato, lahi ang Espiritu Santo panahon sa Pentecostes sa atos aman, lahi po ning Espiritu Santo nga gipangamuyo ni Kristo sa iyang amahan nga mao magtultol sa tanang mga butang ug mao magpahinumdum sa tanang mga butang. Walay lain mao ang atong langiton nga magtutudlo. Mao kana ang atong gipakita sumala sa gipakita sa Biblia. Ug atong pagatun-an na pud na Brad Sam sa sunod panahon ngano man daw nga mosupak sila nganong wa man kuno ngalan nga Master Tomas Eugenio Sr. kana ato nang ipadayag sa susunod nato nga mga pagtuon. Kini ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio ug ako day magpasalamat sa atong langiton nga matutudlo di ba Master Tomas Eugenio Sr. Salamat Master sa panalangin nga maghatag dinhi sa imong mga tinunan. Og akong Osborn kini ang inyong igsoon Brother Cesar Patio, sundan kami sa maong istasyonan sa DWLA sa alas 11 ngadto sa alas 12:15 dinhi sa maong istasyonan. Usab ang akong kauban. O kinusab si Brother Samuel Montemayor mingon na lang kaninyo nga hatod sa sunod na Domingo managuban gyapon kita sa samang oras ug istasyon ug maayong udto kanatong tanan.